ng mga langga natakaron diri sa bukid. Next na ako ang mangustin. Kan siya bulak mga lang bunga langga. Kini ang isa ni kapunuan. Gagmay pa iyang bunga. Gagmay pa iyang bunga. Huwag nga dili ni labtan sa mga kawatan. Gagmay pa iyang mga bunga langga. Kaduhan ni nga punuan. Puyat na to guys. Oh. Puyat nga punuan nga katong gikawat. Ang bunga. Dali ra kay siya kawaton kay mubo lang. Isa na lang dai ka buok bunga nabili ng gao. Mao ni ang isa ka punuan sa durian mga langga. Duha ka punuan ang durian naman dire. Ni siya ang nagsige na og pamunga. Pero dako kay siya bunga. Kub man ata ni siya katong isa kay puyat sayang kaayo to gikawat lang sa mga way batasan. Duha ka bukang ihang bunga. Ihang bunga. Duha ra ka bukang bunga mga langga. So guys. Dulong na pa sa payag. See you next video. Bye bye.